Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan no, kumusta? Karon din no atong ipadayon ang laing sumpay ning Sigilanon na sinuwat ni Emmanuel Nadila Sakul. O karon sa sumpay ning Sigilanon, ang karibal kong lolo. Alkansiyon yun nila ining sitwasyon na. Oh, come on. Siyo. Apo-hapa ko. Ha? Amami lang ko siyo. Oh, naguhapon. Pagkod nga, mawasan ko ba? Ano bang mura ka ng iro ba? Apo-hapo na. Naguhubak na ka lagi magpahapuhap. Dili, oy. Ang gidudar bigay ko ng bation, bagani kong kahapdos ron. Adios, Marikita Ilinda. Gini ron, mao gini may tabo ron. Adios, Marikita Ilinda. Mao gini may tabo. Porkito yano, gyud ang mahita pa. Di ba? Sakto ko nga dito sila makagukod na to. Ay, bitaw. Pero ako ginervous sa ibang kusog kayong pagpadagan gariyaw. Ay, Wala kay kasunod ay. Ang importante nga wa na sila makasunod na to. ay, nanubansad ka hagod nga gigukod man ta nila gariyaw. Doon na trip ang uban di hangaway mga lingaw. Uy, trip. Oh, trip lang doon nila ba? Ay. Pero watay ang ikabalakan dilday. Ilabi na nga, doon na lang kayo tas pagatpat, bitch. Pagatpat. Pagatpat. Ay, pagatpat. Ah, Ay, hala gariyaw. saan? Ang itom na kutsi. Itom. Nanasan tatong layaw. Asa? Dala. Ay. Dala. Tuod yun ka. Alagi. Tagyog ko. Oh. Kita titisondan na nila. Oh, lagi. Ayaw, hadlok. Kanya ako na day. Nandang miho ng magkagalit gariyaw. Ato silang paunhon. Uy, hala. Ah, Tuod. na. Kana. Tana. Binabay na dyan ang kutsi gariyaw. karon. Oh, karon. Karon. Oh, Sila nasa bato sundon. Salamat yun gayo ninyo, Lolita, Glinda. Dako na gyud kayo na mong garbo nga, kamo nga mong kauban karon din eh. Bitaw. Na nagpasalamat gimin ninyo og dako let, Glenn. Wanay kaso na to, Janelle. Pasensya na sad kaayo ninyo ha nga, pero may mo balibad sa inyong pagdapit ninyo kani adto. bitaw, sa tinuod lang na to, Janelle. Abigit mo nga mga dautan ng tao. Mao ba, Glenn? Anong nakaingon man ka nga abi nimo mga dautan ni Glenn? Siyempre, tungod sa inyong naong. Labi na gyud ka, Janelle. Kay nga nom ring naong ko, Glenn. Ang imo manggong naong, kumun kaayo. Murag, pirmi na ko makita sa salida sa TV. Oh, mo ba? Basta mga artistahon og dagway, Glenn. Kumon gina. Kumon kay magkumon. O, bitaw. Ang imong naong, murag kontrabida pirmi sa tanang salida nga ako makita. Uy. Grabe pa nimo, Glenn. Ay, kontrabida gyud. Tinuod bitaw na. Kwan, kanang, ako. Kontrabida ba sab ko o dagway tanahon? Mura sa kag mastermind sa kontrabida na to. Ha? Uy. Bitaw, kumidyara ng ako na to. Ikaw yun, Lit. Binuangan ka ko na yung mura. Ayaw lang ko dito seryoso ha nga mong gisultigod. Lisod man po kaayo nga pulos na seryoso din eh. Still lang bitaw eh. Bitaw. Ganahan ko sa atong banding karon kay murag aligri ba. Magalingaw man ay mo, Janelle, nato. Kung kami ang inyong kuyog, no? Malingawin mo. Diliburing ang inyong adlaw. Tinuod na. Kami sab kung tamo ang among kuyog kada adlaw, pero medyo malipayo ng among adlaw. Bitaw, nagpasalamat kay kayo mininyo og dako nato, Janelle. Nga bisan og permiming mo balibad ninyo. Wa gyud mo mausab sa inyong tinagdan namo. Uy! Lagi na mahitabo nga mausap mi, Lit. Labi na gid ninyo. Salamat yung kayo ninyo, Lolita, Glinda. O manghinaot may sa among mga lakaw, kamo mo'y among makauban pirme. Gutom mga insyong. Ya, sukat patagari ang pumtag. Kaganihar kita inatang din niya Wa magibot tayo nahimo. Burag nag-usik na kita oras. Ano to, usik kayo, Bitaw. Parehas na, pitch. Ako, gutom sad ko. O niya, asa matapingon ni Neron? Huwag mo kita mahimuin eh. Mas
Mas mayroon to sila luluguryo nila atong istoryahon na ni. Suman. Luluguryo na sa nimo nga supakiro matunda ko. Ay, manawag na ko niya sa cellphone. Magpakiluoy ta. Unya, asa man tag-cellphone pa itawag? Matutas merkado, Pets. Manghangyo ta dito sa mga tao nga atong masugatan aron makatawag ta. Uy, kuya po na lang imong nahununaan siyo. Di ka tamadakpan dito. Di lagi. Pulis ka, tilang gutagod. Yun na. Usahon man imo si Lulo ni Mosyo. Nga naman to'y salig nato. Mangayo tagtabang niya. Ibaw ko nga muhatag to nato o kwarta para pangkaon nato. Muhatag ka to siyo. Maramang imposible na kayo nga muhatag to nato. Kabantay ka, masinog, ipadakong tato. Sinong sa di lagi. Ibaw ko nga nagyapon na si kaluoy nako. Iske! Si Iske. Saan ko niya? Gabataan na dili. Sigurado ka? Sigurado lagi ko. Salig lang ko na ko, Pits. Basta, ato sa istoryahon. Dala, sige. Ikaw ang balas siya. Salamat. Salamat to rin nga wag yung kunin mo pakyasa sa atong gikasabutan karon. Ay, pasensya na kaayo mo, Goryo, ha? Daday nga, medyo na-late gyud ko gamay. Saon nga na amang ko'y mga kakulian. Ay, wa day kaso ito, Ribya. Ang importante nga, nagkita kita karon din, he. Bueno. Ako na gini. Di na ta maglangay to Ribya. Gusto ko nga sultihan minimo. Sa tanang rason karon. Kung nga no gyud ugon sa hinungdan nga mahadlok naman kang mubalik sa mansyon, sulti. Tinuod na, Greggy. Nahadlok na gyud ko. Sukad sa kamatayon sa akong igsuon nga si Isyot. Nawad-an ako og kumpiyansa nga mobalik pa og puyo sa inyong mansyon. Isyot? Oo, Isyot. Kay nga no dahil Isyot? Kay nga no man dahil ka, namatyan dahil mo to Ribya. Oo, Greg. Isyot? Gipatay ang akong igsuon. Ipatay? Nga naman, kisa may nagpatay. Ang mga sakop ni Junel og ni Renato. Ha? Yun naragod. Isyot. Bitaw yun. Wa ko makasabot. Nga nung napil mong yun si Renato o Junel sa imong mga pasangil karon. Sultuhi ko namin. Bitaw. Isyot. Ang tinuod, Greg. Dugay nang nagbahad na ako si Junel. Ay, Gusto na gyud ko nila papahawaon sa mansyon. ay, Pero, wa ko musugot sa ilang gusto. Tungod kay gihuptan na ako ang among gikasabutan. huptan. Oh, Huptan. O, unsa may inyong gikasabutan? Bitaw. gusto lagi unta nila ni Renato og Junel nga kita mo'y magkadayon. Unsa? Goryo. Uy. Goryo, isay-say na ko ninyo ang tanang sugilanon, ha? Hala. Sa sinugdandan, gyud. Ingon ini ang among sabot ni Renato og Junel. Hala, no? Langias puto siya, oy. Gutom ni kay ko na. Inom lang ini tubig ko. Bangil sa itong kagutom. Sige na kong ihihi. Anong tubig siya, eh? Kirit. Kinitindira eh. Nagkupot siyang cellphone. Ato nang hangyaw para makatawag ta. Pauna siya. Di ba si Felix takap man ang lalaki nga na sunahan? Uto da. Siya gyud na. Unya, unsa may una-una nimo? Tara na. Atong tulon. Kaya. Di ka delikado siya. Delikado. Basinog, magtawag na niya inuunag pulis. Bala na. Basta kaya ato na sa istoryahon. Dali. Pila maning kilo sa imong isda, day? Ay, 180, sir. Tungali ako, lay. Sige, sir. May hapon, may Felix. Kamu? Paamin ako, Noy. Ay. Milagro na. Nga nung mo amin man mo. Palayo mo. Ayaw mo pagduol na ako. May Felix. Kalma lang, Noy. Magas. Nidool gid minimo kay si Kukoy Ibit nang hinahanglan kay si Muntabang. O si Kukoy? Kukoy Ibit. Wa ko'y nailang Kukoy. Lo. Si Kukoy Ibit ba, Noy? Kataban doon ay dakong uwat sa iyang naong. Ngayon mong giatagan ng sobre atong miyaging adlaw. Kukoy Ibit. Ganun. Na ko'y nailang Ibit ang gato. Usa? Si Dax? Si Dakoy-koy di ay? Dakoy-koy? Kukoy ang akong tawag niya, Noy. Yun na, ha? Dili Dakoy-koy. Unsa man, doon na mo'y dautang gibuhat niya, ha? Nay, kalma lang. Ha? Kalma. Alam sa kunang sigahay ang mata ni mo. Maswawas. Lain ko. Kalma lang, wa may dautang gibuhat niya, ha? Mo bitaw nga miduol gid minimo karon. Kay gusto na mo siya nga
patabangon naman. Patabangan ni mo. Istoryahe! Ha? Ay kong istoryahe ay. Naasab tingali mo daw tang gibuhat niya, no? Magtawag kong pulis! Pulis! Kriminal! Kriminal! Ay, murag di ni madak istoryas ni Felix na kata. Mas may pa, mapalayo taning. Mapalayo na lang kita. Tanan. Pulis! Dagbalin yung mga tawana! Terapis. Managanda kay nanay mga tanol ka nagpahingon diri tara. Mao ba? Pero nakasiguro ka ba, Toribia? Ng mga sinugo nila ni Jonel o Renato ang nagpatay sa imong igsoon? O, Greg. Dako gid ang akong pagtuo nga ila tong mga tao. Ay, di kasubo na ako ang kamatayon sa imong igsoon, Toribia. Pero, kung nakasiguro man ka, nabay motoddo, bisag usa lang sa mga sakop ni Renato nga maugyoy nagpatay sa imong igsoon? Ang mga bahad nila ni Jonel nako. Si Jonel lang ba ang nagbahad nimo? Silang duha mismo, Greggy. Pero ang termigyong nagbahad nako, mao si Jonel. Pero, unsa ba ka tinuod nga? Nagkita man kuno mo perminitasyo og pipito. Di ba? Plano lang ni ninyo, Toribia, aron daoto ninyo sila si Renato? Dili na tinuod, Greg. Usa ka na kadakong bakak. Kay sukad masukad, wa gyud mi magkaistorya nila ni Tasyo o Pipito. Mao ba? Kung kinsa may nagsulti nimo anak, Greg. Ayaw gyud pagtuoan ang istoryaha. Ako maituhoi. Kay gani, hasta ko. Nahibaw ko nga doon na sila daw tang plano diha nimo. Unsa may ilang daw tang plano nako? Nagplano sila nga patyon kanila, Greggy. Naa ka ba'y kaligunan sa imong mga gipanulti karon? Ako mismo, Greg. Daghan ang higayon nga permi kong makadungog sa ilang mga gipanag-istoryahan. O gani, dili tinuod nga gidunggab ni Tasyo si Renato. Ang tanan, polos lang drama nila ni Renato. Dako ka ng bakak. Hasta na, Toribia. Ako nagpasalamat ko nimo ining tanan. Ako mismo. Muhimo og mga lakang og kaugalingon akong mga investigasyon. Aron sa taon kung unsa ka tinuod kining tanan nimong mga pasangil batok nila. O saray ako masulti nimo, Greg. Mag-amping ka sa imong kinabuhi. Kamong tanan dito sa mansyon. Kay naa ang imong apo nga doon nagidaot ang laraw batok nimo. Ngano nagyaw-yaw man kada tay? Naglagot ko. Swerte mga tawhana kay wa gid sila manakpi. Kaya kung nadakpan, bal na! Kasahuson yung sila sa mga tao sa merkado. May kaligay na kaipsot pa yun. Kinsa pa na mga tawhana imong gisgutan, tay ba? Isang taong kay. Kinsa ba lain? Ang mga kriminal. Sila si Tasyo o si Pipito. Ha? Kaya gano, tay? Giun sa man di kanila? Ila kong gidulog to sa merkado. Nakuratan ko kay mga isog kay mga naong mga tawhana. Wagin mahadlok. Gibalitaan pa ko nila nga namiligro ko no ang kinabuhi ni Dakoy-koy. Dakoy-koy? Dakoy-koy. Kinsa man ang Dakoy-koy, tay? Si Dax. Katong taga tuong ba nga akong amigo. Aw, si Dax, di ay? Maoy ilang gihulga? Ang ilang gingon ako nga namiligro ko no ang kinabuhi ni Dax. Klaro kayo ang ilang hudlat sa tong mga tawhana. Naasay laing kabuang ang gihimo. Na, magbantay na lang kita, tay. Imo naman ka nang gireport sa kapulisan. Oo. Dito na ko sa istasyon sa pulis ganiha. Ako nang ipablater. Ug ako sang sultihan si Kapitan. Mayo untag madakpan din mga tawana. Kay, sus, ginoo ko in taon. Delikado kay to sila, oy. Ha? Wala sa'y kahadlok nga manghulga sa mga tao din sa ato. Sagdi lang, tay. At least, napahibaw na nimo sa mga pulis o ni Kapitan. Nanggigil ko sa kalagot. Naminti ba naminti? Nanggigil ka? Naminti ko sa kalagot, Lita. Ha! Nabalakal mahinoon ko, eh. Kung basin doon na sa datang gibuhat ni Dakoy-koy. Oh, doon na lang si Dax sa ila, tay. Pakuyog lang ni Kevin aron na kay kauban ni Gadto ni mo niya. Oh, sige. Ugma na yun. At doon ako si Dax sa ila. Ay! Paskang! Nasaan si Paskang? Pay-pay ng kinabuhi, Efyo, oy.
Imbis, pulos ang atong mga katuyuan ba? Pulos Maayo kayo. kayo atong mga katuyuan, imbis, watay gimong dautan. Kita may himong yawa ining kalibutanan. Devil! Anak ka sa devil! Tinaw na, Pits. Perti yung yawa sa yawa. Ay, tagdubol ilan eh. Buli. Lisod kayo, lisod kayo. Kaya nagtuon kayo siya ng tanan nga, mga dautan tang tao. Tagdala, Pits. Dawaton na to ni nga hagit sa itong kinabuhi. Pero kung malatasan ganin nato kining tanan, mas tamis ang atong matagamtaman nga kadaugan sa atong pagpakigbatok sa dautan. Gigi! O si Gigi. Grabe yun! Batak yan na. Dili ginagmang gaba. Grabe yun. Muna siya. Ay. Bitaw. Dinitiyaw nga itong gisagubang nga pagsuway, Pits. Dili tayo. Pero, di sa kita mo sibog ug mo atras ini. No retreat, no surrender. Sukla na to kutob sa tong mahimo. We will fight until the end of the world. Yes! Nakadahi ko ni muna na siyo. Mayuhan ni mo tinagalog. Oh, come Oh, on. ini. Kapangag sa ilo. Ikaw dyan ang akong idolo. Kay, huwag yung ka mabugnaw ini mga pagsuwaya. Natural nga musukol yung tapits. Alkansi na gutaraan. Gani, Kung mabugnaw pa ta, samot na nga wana yung paglaom. hopeless. Ha! Mas mayo nang samtang buhi pa ta. Ato ng pahimuslan ang higayon. Bisag wapat ang mahibaw karon kung unsao na to pagsulbad kining problema ha. Oh, come on. Mga Jailong, sagdi lang siyo. Sama sa imong gisulti. Mas bisamot ang akong kadasig ron. Bisan og ipanggutom. Kanapis. Maginaya akong ganahan ni mo. Pagbuta, gini mo. Gani. Ay, may untag na ato sa ati Bambina kay Si Ate bulahan Bambina. ta pirmi ba sa ati Bambina. Nadaan na tato kampingan doon ni Murag si Kwati. Gana. Come on. Ay, lain pa ato siyo. Oh. Naidaghang kamaisan din ay sunahan. Ha? Manguhalan ta, atong sugbaon. Uy. Nabalik. Mga silong. Nasa kapits. Ang ako man ang dailog magibasa, Pits. Bangag sa ilong. Gana. Oh, Nel. Murag lami naman kayo nga tong pamati karong mga panahon na. Tagoy-tagoy naman ta. Ha? Nel, angay kitang maglipay. Ilabi na nga, mayo na kayo og tinagdan sila sa Lolita og si Glinda nga rin ato. Bita. Hasta magani ko rin. Sa tinagdan ni Glinda din ako, mura na og uyab na mingduha. Uyab na gyud ha. Okay nga no rin. Si Lolita baya, nakamatikod ko nga lain na kayo tinanawan ni mo. Oo. Unsay lain? Kuan ba, murag nasabot na ko nga dunagay tinaguang gugmas Lolita ni mo. Yay. Kung kumidyahay kayo na Nel. Dali ra ba kayo ning matunaw nga kung kasing-kasing kon ang ngana ni Lolita mo ihisgutan. Tinaod lagi na, no, Samga. Nakita na ko sa unahan nga gikasal na mo sa simbahan. Unya, doon na mo'y mga anak. Aw! Pagkanindot anang istorya, Nel, kung mahitabo na na. Aw, sigurado gina rin. Asam na ni paingon ning ato mga damgo. Gihaguan guni na itong plano. Gisakripisyuhan guni na to. Busa ang bunga, hapit na mo abot. Eh, pastilan, Nel. Kung may tabo man gani ng higayo na. Sarihang, sugto na kong Lolita. Naagyog kay dakong bonus nga madawat gikan ako. Mo ba rin? Oo! Nakay dakong premyo, Nel. Ako ginangsayad mo. Kung sa may imong ipremyo na ko rin. Basta. Surpresa na lang na unya. Nga ako ihatag ni mo. Salamat yung kayo rin, ha? Karong taon. Mamisita na sabta sa ilang Lolita. Pero kung sabot, magbuwag-buwag na gyud tanduha. Ikaw, adto sa baga mamisita sa ilang Glinda. Okay kayo rin. Para parehas ng makabuilo mayo ba? Oo, kana. Di na nato sayangan ang kaygayunan. Kaysa ako nang giingon nimo, kung sugto na gyud gani ko ni Lolita. Una kagyong mabulahan, Nel. Daghan yung kayo salamat rin. Nya, saman mo ato takaro sa ila? Ay, sa, paligo pa ko. Ingnon talang unya ka, karong taw-taod. Sige rin. Kay maligo sa kog magpagwapo. Oy, Felix,
Lolita, paminaw mo kay doon ako sekreto ninyong duha. Unsa naman sab na, daday? May tungod ni bagong revelasyon ni Toribia. Batok nila ni Renato ug Junel. Renato ug Junel na sadnay? Bahaw naman ka, daday. Bahaw na ka. Sobrang panos na hapit. Alam mo, sultihian na kay... Naibaw na biya ka nga. Nga ka nang... Unsa? Ka na ba si Toribia ba? Da. Pulos na pagpanaot ang iyang atong Renato ug Junel. Ikaw lay panos di lagi kagabaw istorya diya. Ay, Paminaw lagi una baw. minota. Kay ako og siguro yaw. Among gi kay istorya Toribia. Ug doon na siya gikumpisal diri namo. Ay, intawon. Bahaw na lagi na. Nahibawan niya na nga si Renato o si Junel kuno gusto siyang ipapatay. Nabuang naman siya. Kung gipapatay pa na niya, hagbay raon ta. Ikaw ba daday ba? Mutuom na ka ng mga pangilan dito Toribia. Bitaw, nay. Dili na maguna bag-o sa atong pagdungogod. Naibaw naman ta ng istoryaha nga hasta si Gorio gustong ipapatay nila ni Renato. Pero taon sad nay, uy. Kung seryoso gid siya niyang pasangil, no? Upasaka na lang unta siya kaso sa korte. Aron ato niya pamatud-an ang iyang mga reklamo didto. Tinuod na. Pero naabang gyud mga ebidensya nga gipakita sa Toribia be. Og nahibaw ba mo? Ngang igsoon ni Toribia, gipapatay sa mga sakop ni Renato. Ha? Kanusa lang, nay? Duhan na kuno ka simana ang nakadlabay. Sukad adtong wa na siya magpakita dito sa mansion. Uy. Oh, tungod ni anang mga hitabua. Gusto na lang gani unta siyang mapakailom. Pero dili ko na maagwanta siyang konsensya kung mo'y misulti na lang niya tanan nga to ni Goryo. Ay, bayak ka daday. Oh, Daghan nga nakaila nga pirmi na isang magtagbo na ni Tasyo og ni Pepito. Malagmit ang nagpatay sa panang iyang igsuon, sila sa Tasyo og Pepito og ila sa gipasangil nila ngadto ni Renato ug ni Junel. pero... Hoy, paminaw daday, Oh. paminaw. Uy, Aron ka masayod, no? Gahapon lang. Way kahadlok sila sa Tasyo ug Pepito nga miduol na ko dito sa merkado. Ila kong gibalitaan nga na miligro ko ang kinabuhing Dax. kinsang Dax! Anak ko, ikaw. Oh, Katong amigo na ko nga, taga-tuong. gidul ka nila. Oo! Huh! Ako mga silang ipadakop untas mga pulis. May gali kay, adali kay misiri tayo, sibat ay. Kayo naabtan ba sila sa mga tanod ng pulis? Awa na. Kunis-kunison sila dito sa merkado sa mga tao. Oh, unsa? Bosa, ayaw na lang tadaday. Kung unsa may mga istorya ni Toribia ninyo, ayaw ganyong hatagig chance nga inyo siyang tuhuan. Kay pulos na bakak ang kang Toribia. Kumusta ka na, Lit? Maarag gihapon rin. Ikaw, kamusta? Malipayon kay Kulit. Labi na nga niya ko sa inyo karon. Kabalak nun sa di mo rin, uy. Dito, Lit. Niya ko ihatag ni mo eh. O hinaut nga, imo ni dawaton ang gamay na kong gasa. Uy, ngano ko tarong nagunahuna pa mangkana rin? Niya dawatan ni Lit. Salamat, ha? Abli? Oh. Hala? Sing-sing? Sing-sing na, Lit. Diamond ring? Hinaut nga, imo nang magustuhan, Lit. Ginoo ko. Salamat kayo rin, pero... That is worth around 1.5 million. Diamond ring. Pero... Sorry kayo rin, ha? Nagpasalamat ko ni Mugdako nga imo kong gihatagan ini. Pero dili ko angay og takos nga imong hatagan ini. Please, Lolita. Dawat na. Sangan sa kong gugma. Og, kalipay nimo. Hinaut nga, imo na dawaton nga akong kirsin-kasing nga halag. Please. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Glenn, Nga naman ka, Junel. Sa may nahitabo ni mo. kung ba ka lang, lang ako'y gamayng gasa ni mo. Ha? Usugoy gasa. Kiniw. Para nini mo. Uy, uso man eh. Abli lang. Uy, hala. Sing-sing. Uy, ginoo po. Nga naghitagan mo ko ni mo ininel.
Buwan lang, timana sa akong nakong diha nimo. Uy, kaluod ni mo, Junel, uy. Giing na nabayat ikaha nga, kutob ragyutas amigo. Dawa tala naglin. Kasing-kasing taon na akong diha nimo. Oh, sige. Dawato ni nako. Pero ayaw ba yagid pag-expect ha nga, sugton ni ka. Bisag imo kong giyatagan og singsing. Mahalon ba taon kay naglin? 200,000 ang kantidad, anak. Pamahalon ba yasag ni mo regalo, Junel, uy? Kwartahan di ay kay ka? Tinigom intaw na nako, Glyn. Ako ginanggitiguman para makapalit ko anak tungod kay gusto na ko nga makahatag kong regalo sa pinakaespesyal nga babae sa akong kinabuhi sama nimo. Kuyawan man sa tani mo, Junel. Salamat gid kaayo ha. Pero pasidan-an lang tikandaan nga ayaw gid pagdahom nga naapay mo labaw sa atong panagigala. Kutob ra gyud ta na pita. Kay musulti gyud ko nimo sa tinuod nil. Naan ako imaabot nga sugton nga lalaki. Ha? Nana kay sugtunon nun, Glyn? Kinsa ma si Pipito? No, di gina mahitabo nil. Kutob ra sa sikala nga akong tinagdan ni Pipito. Og kuli isag kaayo nga ako siyang sugton. Ilabi na nga pinangita sila karon sa balaod. Pero kinsa man kini nang lalaki ha nga ang hapit na nimo sugton, Glyn? May bawra unya kanil. Di pa na ako na isulti ni bisan kinsa karon. Pero ako ipasalig nimo nga mahibawar gyud unya ka. Binangkal biyan ng kalaki ha. Bawi o na balang ka na ako ng singsing akong gihatag niya, no? Janelle? Hi? Doon na kay gisulti? Glenn, kanang kwan. Ayaw ka bala ka. Kung bawiunin nimo ang singsing, ingnalam ko. Kay ako rin ang hipuson. Basta ang importante nga matinudaanon ko diha nimo. Og prangka ko nga misulti sa tinuod. Hello? Hello? Lalo, Kuryo. Ikaw ni Tasyo? Ulo. Ako ni. Kumusta lo? Mayora akong kahimtang Tasyo. May mo balo nga magstorya tas personal. Para unsa? Aron ninyo nasab kong linglahon o dadon sa kadapit aron ninyo bilanggoon dito? Lo, dili mo na mo akong tuyo. Wa ko'y tuyo ng unahan, lo. Unsay wa? Kadtong inyong gihimo nako. Ninyo kong gidas isla. May ito ang inyong gibuhat nako. Lo, paminaw. Ayaw na kong patuwa patasyo. Ayaw na. Mas maayo pa nimo nga mo surrender na lang ka at tubangon nimo ang imong mga kaso kundi kung tinuod magani nga limpyo kang pagkatao. Pero, lo. Pero ay napagdagang pagstorya di atasyo. Wa ko'y matabang nimo. Kundi kam surrender sa otoridad, imo ng desisyon. Busa ayaw na kong istoryahi pa og daghan o bisan unsa na lang nga imong pasangil batok ni Renato. Kasabot ka? Ha? Tasyo! Lo, wala ko'y laing gilauman, lo, kundi ikaw na lang. Ikaw ra gyud ang bugto makaluwas nako. Ilabi na sa akong kalistanan karon. Kung mahimo lang unta suportahan ko nimo bisag sa akong mga pagkaon, lo. Hey. Lo. Bueno, sige. Na ako'y sugoon nga tao aron siya may muhatag nimo kwarta. Pero Tasyo, minaw. Sundagin ang akong tambag nimo. Kinahanglan mo surrender ka sa kapulisan aron way daotang mahitabo nimo. Huwag lang makatabang sa imong kaugalingon kundi ikaw ra gyud. Yes, okay gyud kayo. Dako gyud kaayong konsuelo. Murag lipay na magyug kay ka rin. Kisabay ni malipay nang gidawat gid ni Lolita ang singsing akong gihatag niya. Unya nalipay sab kayo siya. Meaning, gaano gyud kay ko sa iyang dukan. Og, nagpasalamat pa siya nako, Nil. May kada rin na kay konsuelo na gyud kayo ng imong baraha ni Lolita. Di na ko makapaabot, Nil. Sa sunod among date niya ni Lolita, daigan ko rin siya nga siya mooy gusto na kong babae nga dado na ko sa altar sa kaminyoon. Yahaya ni mo rin eh. Yun, Argod. Saan mo ka gidatbugan sa kalibutan? Tinganom din ang inyong Glinda di ay. Siguro na misap na, di ba?
Way klaro rin Gitaga sila kong sing-sing si Linda. Iyang gidawat, pero iya kong gibangilan dayon nga wala gyud kuno ko'y pag-asa niya. Kaya na kuno siya umaabot nga boyfriend. Unsa? Mao na iyang gisulti ni mo? O lagi? Medyo nasakitan kay kung siyang gisulti Ayaw tuo, anak. Sultir na niya. Nainomdom ka? Si Lolita. Maunsan na iyang pasangil na ko kaniyan to. Nanaan ako na siya sikrito nga trato. Pero ang tinuod, dakong wa. Mo ba? Oo. Natural na nil. Udigar lagi na sa kadugayan. Sigihan lagi na nato sila og bisita. Siya araw. Madutlan na lagi na. Mayon tag makaako gis Linda rin Kung matinuod lang nga akong gidamgo. Kung sugton lang ko kausan ni Glinda kay ugma na yun. Ako gina sa pakaslan. Oh, kana yun. Kinanglan nga ato gining paspasan nil. Kay wa na tay karibal. Sao na lang kung tinuod tong iyang gisulti nga na sa ilaing sugton rin. Magunsa na kakatawang ko ani. Ay, ayo lagi pag-una-una na. Naunsa ka ba, oy? Maimo lagi na si Glinda. Tuom kag istorya, oy. Gisugod lang ta ni Glinda. Gisukod lang ta. Gisukod nga imong pailob og pasensya. Ay, lang yung paglunga. Importante, nga imo gid siyang bisitahon pirmi. Salamat kay sa mong pagdasig na ko rin Ay, naunsa ka ba, oy? Ay, kabala ka. Ang tanan na itong gidamgo, matuman ra lagi na. Niyan gud may pabor na to ang hangin. Wa na'y makasagabal sa atong mga plano. Kita na gyud unya amo daog Junil. Unsay, una-una ni mo siyo. Ha? Sakto masabi mong lolo. Mas may tingali nga mo surrender na lang tas mga kapulisan para luwas tas peligro. Ha? Latot. Sige, latot. Total. Di man siya, mag-uol kay. Di may ka mag-uol kay. Banan man ka na. Banan di ka rito. It's you, it's. It's you, it's. Bawat na ito. Di mo rin ko na nagkasayon, Pets ba? Kung nasuwayan lang ni mo katong panahon nga nabilanggo ko og 5 katuig sa prisuhan. 5 year. 5 year. Kuwan 5 year. Wag ko sa taon. Perting paita. Pait kayo. Pait pas panyawan. Pait yan, pait. Nga karon. Naibaw ta nga wag yapon tay sa nga prisuhon ta. Come on. Urag di na yung kumakadawat na Pets. Mas palabihon na lang siguro na ko nga mamatay kaysa mubalik ko sa prisuhan sa sangawa na kubuhata. Ay. Dubunil. Bitaw sa double L yan. May punto ka siyo, may punto ka. Bahala lang siguro, Pits. Nakadawat naman ko sa kong sitwasyon ba. Pero niaga po sa kong unahunang nga suklan yun ako. Di yun mo sibog ang akong pagkatao, ang akong baruganan. Di mo sibog. Di ko mo sibog. Bisag gusto lang kadangaw. Alto Mindigo. At bangonin ako ang akong pagsuway sa kong kinabuhi. Come on. Di ginalalim. Di tinodalim. Di yan siyo. Mayon tawag maluing ginoon siyo. Donggo niya nga tumapag-ampo siyo. Gusto ka, Pits. Gusto ka. It's Kipi. It's Kipi. Gusto mo na? Gusto lagi ka. Pits. Mayo kikipay nung ko ni mo anang pag-ampo. Ha? Gani. Mayo. Mayo siguro nga muhapit na karon sa simbahan, Pits. Simbahan? Mudagot ta dito. Dagot ta. Atong iyampo nga unta, mahataga na o kasulbaran ng atong kahimtang. Bitis. Si Bitis. Dili Korean, ha? Bito Todsyo. Magampo ta. Basin pa na yung milagrong mahitabo. Gitagaan sa kag singsing ni Renato, gaw? O, gaw. Ni Ao. Mahalon ko nun ng singsinga, gaw. Wow! Diamond! Nahibaw ka ba, gaw, kung tagpilauning singsinga? 1.5 million ko nun ni. Wow! Mahalag ko na! Di ba, ganun ta umudawat inigaw, uy. Pero, namugos man sa Renato, good. Mura naman pang engagement ring, gaw. Bitaw, nahadlok yung ko yung singsinga, gaw. Gusto ginako nga, ako nalang iuli niya. Uy, ay nalang nag-iuli, gaw, uy. Basin pa daig kamugi magkadayo ni Renato. Unsa? Uy, simbak ko in taon, gaw. Bitaw, gaw. Seryoso ta ba? Sa imo paminaw, na kay chance si Renato ni mo? Posible ka nga imo siyang subton sa unahan? Ha? Gaw? Ang kahigayon na lagi magbuot.
Klaro kaayo ba? Dako gid kay chance si Renato nimo. Paghilom diha gaw, uy. Ayoko nag-uni akong una-una, be. Sa tinuod lang gaw, nakadaig lang gyud ko ni Renato. Kay bisan og giakusahan nato siya kaniadto nga bati siyang batasan. Pero unya ngilad pod siyang mga linihukan. Wa gyud siya mabugnaw diri nato. Wa gyud mausab ang iyang tinagdan nato. Nagpaubos gihapon siya. Bitaw sa dinuon. Maora man sad na ako nauyon na ni Renato gaw. Og nakasabot og nakadawat na kukon nga nung naingon ana sad siya. Ngadto nila ni Tasyo o Pipito. Husto gid kaw. Kay di ba ya sad lalim nga ikaw say madudahan og mahimong dautan sa uban tungod lang sa sayop nga pagtuo. Tinuod na gaw. Mao nga nasabtan lagid kayo nako si Renato ining tanan. Og dili nato siya mabasol sa iyang mga gipakitang kinaiya ngadto nila ni Tasyo. Makalibog lang kayo ng imong lolo siyo, ha? Makalibog kayo ba? Kung sangko gyud sa langit ang iyang kasuko na to, ganong mihatag pa man gyud siya og pang-allowance sa atong pagkaon. Allowance. Timaan na, Pits, nga naapay kay pagsalig lolo na to. Pagsalig? Oh. 551. Pagsalig man. Wa nga eh. Usa nga klase sa pagsalig siyo, ha? Kaya kung misalig pa man siya nato, yan ang untang gipapreso sa nato. Pits, apay na mo, Pits. Kana sa lolo Goryo, marunong po kayo na. Usahay di lang nagkasabot sa iyang pamagi, pero nagtuo ko nga nagpaniid lagi na sa lolos palibot. Mo lagi. May lagi og ingon ana ang iyang giuna-una siya, pero kung tuo sa mituo karon ni Renato. Unsaon naman lang ana? Ha, EW. Ha? EW? Oh. Sama na? Aw. Aw, wala tayo mo kung agad sa mito ni Renato. Pero, sagli lang. Kailangan man ilang giliya puntas pa nga mo, Pits. Nalipay na nasad ko ba nga bisag sa kalisod na to, mitabang gihapon si Lolo Goryo na to, nga naatay magasto sa atong pagkaon. Hinoon. Bintahan lang gina og gamay, bintang gamay. Og manghinaot lang gyud ko siya. Nga sakto sab ka sa imong pangagpas ba. Pangagpas. Pangag man. Napangag na pas. Kay kun mo kumpiyansa gyud unya lolo nimo ni Renato, naladaot ang pangagpas at pangagsipas. Labing siguro, gidaot ang may tabo sa unahan. Oh, come on. Gusto ka, Pits? Og mas mayo siguro nga ato sang may istorya sila sa Lolita. Bagay sa ilong. Usawa mo na to sila siya. Oh, istorya ko na to siya aron makatabang siya nato pagbantay ni Lolo Goryo. Oh, come on. Maulagi unta siya, pero ang pangutana, may kun ba? May pagsalig pa ka sila si Lolita na to? Oh, double L. Ha? Double L. Bahala na. Basta gusto ginagawa siyang ikasulti, Pits. Sige. Ato na to siya sila siya. Oh. Manido na tas palibot para ato siyang may istorya. Oh, come on. Angelo. Daday. Ngano man na siguryo? Sukad pa man kagahapon, nagsige naman lang na siyang hinuktok. Ay, nahibaw na ka, Felix. Nga, naalay laom nga gihuna-huna ang tao. Ay, tis. Ako pa ng guryo, no? Kung suportahan lang ang tanan niya si Renato, ano ba nga, madakpan kita stasyo ba? Wala, oy. Sulba na problema. Sa ibang pabinda, Felix, maugag ta na isulbad sa problema nila. Isang taong kayo. Unsa pa man di ay? Ang dakong hulga sa ilang kinabuhi, si Tasyo. Samtang gawas nun pa to, delikado og balikon sila din hiyo niya, dunay dautan nga himuon. Marag dili na mao'y solusyon. Mao ba? Napanila yung solusyon niya eh? Oh. Beyon sa mga Aber? Para nako. Ang angang presohon, si Renato. Oh. Ha? Oh. Presohon si Renato? Oy, daday. Ayaw ganit patagag ngal-ngal na yung baba na. Tingnan na ba, Felix? Magbuot na ikas akong huna-huna. Ay, wako magbuot. Pero, hanay, ha? Nahibong lang ko. Kung nga mga nabalitok magkalit mong utok mo balitok. Ngano ko to nga? Nahimong sila na ito mamay imong ipapriso. Uy. Uy. Felix, ikaw ba? Aminaw ha?
Daghan pa kay kagwa mahibaw eh. Unsa gud tayo maibaw eh. Murag kanding. Kalang stasyon, no? Istorya ito magiging. Kanding nagkalit. Kriminal! Stasyon kriminal. O niya, kidnapper pag yun. Ba, ha? Ngano. Karoon pa rin ka matao ining kalibutan na, ha? Daday, ngawa man ka mahibaw sa mga nahitabo. O basin ka lang, giango-ango ka. Ala, katawa. Katawa ng gangwango eh. Unsa may katawa na sa akong isulti? Nagkatawa ka nga, giango-ango ka. Nagkatawa ko, di ba? Kay mas ikaw ang giango-ango. Oy, ayaw kong balihada, day. Wa na ka sa maayo ni mong paminsar. Ha? Ako pa ni mo, no? Daday, no? Ha? Tuwa mag yung kapabor ni Tasyo. Mas maayo pa ni mo, i-apil nga kag balhog sa presuhan. Kay aron ba nga, adumilido nga magsugal ba? Okay, kadtong do ha, sigurado ko. Mga sugal naman to. Di mga bisyoso mo itong dagko. Hilam na ay, nakakalagyawit. Ay. Nakakalagyawit ng baba ni mo. Kalawag ka. Moabot lang panahon nga kana sinatog si Daniel babalhog das presuhan. Ay, duwa ko kaklaro to. Storyahan mo. Pilig balikon. Dili. Wanay mo to, ni mo daday. Bala ka. Bisag kapila ka pa mangugat. Kanang imong Tasyo, Pipito, maunay magtingkagol sa presuhan. Wey! Tan-aon ta, bitaw, tan-aon ta. Tan-aon ta, kung usay sunod nga mahita. Pitch. Para maumingaw ang bahay nila ni Lolita siyo. Basin milakaw, Pitch. Ato lang kata sa ilang Glinda. Glinda, pasintua siya dito, niya nagpurol. May na silang magkuyog. Sige, nagpurol. Wala pirmi na ko makita sa kayo-kayan. Nagpurol. Basin, no? Basin. Tara na. Ato na to. Uy! Ang mas lingas, uy. Wais! Si Wais. Yun na siyo. Nainikuan sa ilang bahay. Uy, ano siya suwi? Si Si Lolita mo na, Pitch. Tana! Atong dulon! Ayaw na. Para di mahadlok si Lolita na tundo, ha? Ako lang mo dool na, Pitch. Ikaw na? Look out lang din yung napita, ha? Look out lang ka. Look out? Oo. Kay, ani ko muagi resloyo. Para di ta makitaan sa mga muagi nga tao, desnahan. Isis! Uy, tarong na dili na gisayis. Dili, oy! Isis. Usap ang isis. Dili social security system. Tama. Sige, siyo. Ikaw na dula dayon. Sakto kayo. May kay nilipot yun siya din Loyo. Na siya, nagkuha og baldidol silang banyo. Sakto dyan kanin napita. Hi, Lolita. Oh, Tasyo? Ayaw pagdool na ko, Tasyo. Paminaw na. Kung sabay angay na ko, paminaw ni mo, Tasyo. Mga tanaw na ko. Anong di mo ko ni mo paduulog? Gayod lang. Iyon na. Unsa man di mong tuyo na ko? Kuan, gusto lang unta kong masayod kung nganong kalit kang mausab na kulit. Tasyo, pasensya na kaayo ka, ha? Kung doon naman kay angay ipasabot na ako mahitungod sa mga nahitabo. Ayaw na lang pag-usik sa imong oras. Kay wa na kay angay ipahibaw na ako. Nahibaw na ko sa tanan. Mao, pasensya na. Lit, kung unsa man ang imong nadungog, kanang tanan akong ipaniguro nimo nga di ka na tinuod. Husto na, Tasyo. Dili na natutaso na nga itong istorya. Misulti na ko ni mo karon. Wa na kay aming ipasabot pa na ako. Wa ko nimo masabi. Igo na, Tasyo. Muhangyo lang ko nimo. Sugod karon. Palihog lang ayaw na pagtagad na ako. Kalimtin ako sa tibuok ni mong kinabuhi. Ug ayaw na pagdahom nga milauman pa kanako, Tasyo. Diha ka na kay napakoy daghang buhaton. Kasakit sa imo mga po nga gilitok, Lolita. Wa ko magdahom nga mao ni ang akong dangatan sa akong kinabuhi. Nga mismo ikaw,
mahiluan sa mga bakak nga gipatuon ni Renato diyan nimo. Pero sige lang, di pa wayang tanan. Di ko mo atras ining tanan akong pagsuay. May adlaw ra nga masayod kas tinuod, Lolita. Masayod ka ra gyud sa tinuod. Giadto gid ay kaniya sa inyo, Gaw? O, Gaw. Nya, sabi ang tuyo nimo. Aw, naibaw na ka. Gusto siyang mo explain sa mga panghitabo. Pero, ako na siyang gibang nilandaan, Gaw, eh. Nga naibaw na ta sa tanang panghitabo. Mao pa, Gaw. Unya, sa may reaksyon ni Tasyo. Wala din siya makatingog, Gaw. Pero, giinan gihapon ko niya nga, kununsa ko na nga tong mga nadungog. Pulos ko no bakak, og dili tinuod. Ah, syaro sad siya, no? Nakaako pa gyud sa pagpangatarungan si Tasyo, og ingon ana. Nga naibaw man ta nga ilang gidagit si Greggy. Kay doon na sila daot ang mga plano sa tiguang. Maobitaw. Para niya, Gaw, sayop ko no ang tanan na itong nahibawan og dili na tinuod. Magkatawa man lang ta. Sa una, maluoy ba ako ni Tasyo? Pero karon nga, musulti siya, ana. Muro na kong ngilngigan nga maminaw niya. Og sa iya pang kibuhat nga pagpamusil ni Renato. Kani adto baya, mura na taghapit na ginutuo sa tanan niya mga bakak. Pero ako naman siyang giprangkahan, Gaw. Nga dili na siya moduol og maglikay na gid siya nako hangtod sa hangtod. May noon, Gaw. Kay na, delikado gid kaayo kung magpaduol pa sila nato. Sa tinuod lang, Gaw, no? Kung makakita gani ko ni Tasyo, mahadlok na gid ko niya. Bisag ako. Kisa gud mahadlok anang daghan na kaayo siya kaso. Kay kung tarong pasabunta siyang tao, misurrender na siya sa kapulisan, oy. Pero kay naaman siya daot ang plano, nang di gud siya mutahan siyang kaugalingon. Sakto si Renato sa tanan niyang gisulti, Gaw. Mao nga angay lang gid nga mag-amping ta. Ako nag-amping ko permi. Dinagyo ko magkumpiyansa kay sukad nga. Mayong pagpaminaw Naglihan na nga sa akong hunahuna Lex sa kamatuoran. Pinon. Mura na akong mahadlok og tao, eh. Labi na kit ko mahisgutan pa lang ang pangani, Tasyo og Pipito. Nahibaw man ko, Gaw, ba nga naagya pa na sila tinguha na to ba? Mo gyud. Mo may permi na akong gihunahuna, Gaw. Nahadlok baya gyud ko. Basin og duna unya sila daot ang plano nato. Kung pananglit, Gaw, mamugos yun gani sila nimo. Mahimo man og manawag kag tabang. Total, na may daghang tanod nga nagsige groving sa tong palibot. Aw, kung ako gani binuangan, Gaw, sukol masagyo ko ba? Di gid magmahay ang tao nga dunay daot ang laro nako. Suklan gid ako siya kutob sa akong mahimo. Ayaw say pa sa pagpaminaw ni uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Emmanuel Nadila Sacol. Ang karibal kong lolo. O palihog dahil ko no, og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagpanunayong pagpaminaw.